Hi guys, ingay kabi. Hi guys. Hi guys. Hi. Hi guys. Balik na po yung ulo bang basta kay nagana sa buhay. Dadah. Saka ka dito sa pagto. Ayo madiri, naon diri dito. Dito sa pikas ta. Bata na din na. Ay, bata man din ni kuya. Kuya mabuhay kanina. Medyo sabi. Ngano. Iya no, awak. Ngano mana ipit. Anak ko ng naong mo. Ang lusot. Masuk ni Ron. Stop na ta? Ako yung now. Stop na. Titang ligo po titang. Kinsay makarelate anang after nimo sigig katawag kay kuan na pod. Wala pud ka sa mood. Reunion man unta kong gianhi pero nganong na bad trip ko. Charot. Wala gud ko paniudtoan ni guys kanang wala jud ko sa mood. Postpartum ba gihapon ni? Kanang di jud ako ma-explain ngano. Na ma bad trip for no reason. Normal ba ni or sadyang OA lang jud ko? So, mao na after 3 hours na akong nagmukmuk dito sa ibabaw nga wa ko sa mood, naulian raman pud ko and mao na naghumol-humol na ko aron bugnawan akong ut. Na-realize na ako nganong mabad trip ko nga siya gani dito naghappy-happy. Hoy! And so mao na back to the topic, reunion na muna guys sa mga igsuon ni Papa, dra mi sa Davao and diri ra ni siya sa Kuwako man yata ang tawag if I'm not mistaken. Nindot ang iyang tubig guys. Nindot pud ang iyahang sand, dili pud siya batuhon. Pero sa akong pagkadungog wala siya entrance kay murag public property ni siya. Ang bayaran lang yata diri is ang kaning mga table nila sa cottage. Pero dili pwede mag-overnight diri kay murag wala sila kuryente. Ang gamit nila is generator kay tubil-tubil man daw. And guys, dili ko kabalo mo langoy. So mao na nagpalaban ko sa life jacket ni Troy. Akong gigamit mo na akong gilutaw-lutawan diha. Ati kog sipa-sipa para ingnon ko nung kabalo ko mo langoy. Karon ko nagmahay ay nganong wala ko nagpractice og langoy sa una nga bata pa ko. Kanahilig gani kay kag dagat tapos di ka kabalo mo langoy. Igo ra jud taon ka sa kilid mag-picture. Paduol ko diri sa akong mga pinsan biki murag loner ra kay ko didto. Napa kay pag-asang makakat-on kog langoy kung karon ko mag-practice no. Pero bitaw oy bye na guys oy maglangoy-langoy sa ko diri.